Gipanghatag ang mga solar panels sa mga evacuation center ug ubang lugar nga apektado sa kusog nga linog sa General Santos City ug Sarangani Province. Magsilbi kining alternatibong kakuhaan ug supply sa kuryente. Ang solar panels gidonar sa GBF Blue Carbon New Energy Company Incorporated. 41 ka solar panels ang gipanghatag, 14 nga sets niini gihatag ngadto sa General Santos City, 10 sets sa LGU Malapatan, 5 sets alang sa Barangay Burias, 5 sets sa Barangay News Aklan, 4 sets sa Barangay Pangyan ug 3 sets sa Barangay Big Margus. Naghatag sabong direktiba si President Ferdinand Marcos Jr. nga gisiguro sa DSWD nga mahatagan og assistance ang mga komunidad nga mas nanginahanglan. Samtang personal nga giinspeksyon ni DSWD 12 Director Loreto Jr. Cabaya ang ilang headquarters sa General Santos City ug ang nagpadayon ang operasyon sa Sarangani Province aron masiguro nga hanay, paspas ug magpadayon ang paghatag og serbisyo sa mga pamilyang apektado sa linog. Naghimo sab kini og koordinasyon sa mga ahensya og LGU ug gisusi ang mga stockpile of relief supplies apil sa gisiguro nga mahatag ngadto sa mga nanginahanglan ang emergency cash transfer sa mga benepisyaryo aron adunay magamit alang sa pamilya ug pangpalit og ubang materyales sa pagpaayo sa naguba nga mga balay. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.